Sa part 3 is unsaon na to pag sulod sa isa ka database. So dali ra jud kayo, mag-type lang kag use, tapos unsa pangalan sa database nga imong sudlon. For example kaning use Purok monitoring system, isang nako, tapos terminator. Then as nabantayan ninyo, database change. So ganina sa by default none siya. Sabot ana is ang MarianaDB or ang MySQL is wala siya na-select nga database, or wala siya gisulod nga database, wala siya nasulod nga database. Then after nga nag-query tag use purok monitoring, purok monitoring system, nisulod na siya, nakasulod siya sa array close. Then maura to ator kadali.